welcome sa atong YouTube channel, Joker Time. Joke number 1. Oh, dong. Ano ni uli magka? Unya, nagilak ra ba ka? Otay, uli lagi ko tay. Kay, nakasumbag lagi ko tay. Ha? Ay, nakasumbag. Oo. Sungog-sungog man ko sa akong mga classmate. Unya, nasumbagan ako sila tay. Unsa may sungog di ay? Ano isungog-sungog man? Kuan tay, ingon magana akong classmate tay. Nga, guwapo kuno kaayo ka tay. Mura kuno ka og sirupen botelya. Tinood man sa nagisulti na nga dili man po naangay ikasuko, no? Dili man po naangay ikasuko kay tinood man sang gwapo gini mong tatay. Mga kong gisumbag tay. Oh, ano yung magisumbag nga wa man sa manuway? Bakakon man siya tay. Bakakon man siya. Nge. Joke number 2. Dong, di ba na madjas-adjasan ng imong kaon, dong? O siya tay. O siya may adjust tay. Ay, kon ba, nang murag tagsa ka kaldero naman gud ng imong kuanggod ng imong makaon gud. At sila tay, kung baka nila tay, kung naapaon tay, mga bahaw, makaon na po unta na ako kay di pa man paiko ang usa ka kaldero. Sige dong ha. Ari sa kondisyon na ari ko si mong nanay. Dahil unsa may buhato na tutong anak. Daghan anak unya nay anak na tong usa nga hilabihan kita kog kaon. No? Ay, ikaw na lang mag-igo anak. Gunsaon nimo na. Ay, ug muuyon ka ini, mangahoy mi didto. Ako ning padat ugas kahoy, truso para nga maimpas ni. Ikaw gyud may balo anak. No kay imo binang katungod. Sige day, salamat day. Tay, ato naman kata tay. Ato naman kata sa bukid mga ahoy. Oh no, nak. Pagtagad sa ubos, pagtagad sa ubos. Tay, patagkat ko ni mo tapos tay. Ito may dalo na tay. Dalan tag kining gabas no, kay mamutol tag kahoy kay mangahoy ta. Sige tay. Dako. Tapos tay. Balik na. Sige. Manaog na ko. Nga tay, ato na tay. Sige nak. Aton ta. Tay, dekat mga kahoy tay. Sige dong, dito ka sunahan dong unya kon matumba na ganing kahoy. Sala ha kay aron nga dili mabali ba kay ato pa maning ko anon dong no? Ato pa maning basi magamit pa nato dong ba? Sige tay. Tay, narira ko tay. Atbang tay ha. Atbang lang tay ha. Sige dong, jagat bang dong. Magabas na ko dong ha. Magabas na ko. Yara ka dong ha. Kay hapit na dong. Tay, apit kamirik tay. Kaya dong, sige na ko gabas dong. Tumba na gud. Tay, ako na salong tay. Sige dong, sala dong. Adat.
Wala akong anak. Kaluoy taon, pero saon man. Kami ang mapoy madaot ani. Biyaanan ako siya. Ato na ko. Ato na ko. Ambot ko ikuldos balay. Anya, sinitabo. Nadatugan na to eh. Sabi, dako kay troso. Dako pa kayo sa baril. Nidatog niya. Di tumbuhi na. Mao gid na siya gid no kay isod pud kitang tan mga matay. Lagi. Uy, namay nagkasa-kasa sa unahan. Tay! Tay! Asa man niya butang kahoy troso, tay? Asa man niya butang troso? Asa man niya butang troso, tay? Tay, nawa ko, tay. Ha? Nge, pagkakusgan ng bataa. Joke number 3. Las kumpare, padulong dere. Ako nang pangtanon kaya naglibog sa kuha, diba? Nalibuga ginako ni. Nga, kung ang tao di katulog, masakit, mamatay. Muntahan ako ini. Muntahan ako. Pre! Ay, saman, pre. Doon sa dili, pre, kaya na ako'y pangutana, pre. Oh, pre. Oh, sabi pangutana, pre. Nako'y pangutana ni mo, pre ba? Nang matulog ba ng isda, pre? Pitilibugan ako, pre ba? Kaya ang tawag matulog, kondisyon man. Unya, kung di tama katulog, nagpasabot natin balatian. Sama ni, pre, yun. Tubagan akong pangutana, pre, kaya dugay-dugay na magyug ka nga mananagat, pre. Matulog ba ang isda? Pre, akong tubag ni mo, anak, pre. But lang kapod, pre, kay 40 na ko katuig, pre, sa akong pagpanagat, pre. Wa pa man ko kakita og isda, pre, nga nagdalag banig og habol og unlan. Ngi. Joke number 4. Manakop ko ini. Padulong na. May motor pa dong. Para. Usay ko sala, sir. Overspeeding. Hindi man akong dagan. Sir, hindi akong dagan. Basta nakay violation. Nakoy lisensya, sir. Ngano imo man kong gidakop? Nga, nakoy lisensya. Hindi akong dagan. Ngano imo man kong gidakop, sir? Gibatian lang ko sa imong naong. Nge! Joke number 5. Anak. Pagpalit dito og gininginamos anak ha kay para nga ato isudan. Tay, asa man ko magpalit, tay? Dito sa tindahan. Sa merkado ba? Merkado, tay. Paman ko katosal ng merkado, tay. Anak, ianggaan ako gani kang gingan lag Hesus. Kay bright ka, mura sa kaginoo ba? Mura kay bawo na ka, nabasa dagang nga din tao. Mauna na ang kuan kini merkado. Basta kan tao, tay. Mauna ng merkado. Alas, sige, tay. Maudon ako, tay. Sige, tay. Maudon ako, tay. Maudon tay, no. Wala na kang tao. Basta kan tao. Mauna ng merkado. Mauna na dong. Sige dong. Dali dong. Tingnan si tatay. Basta kan tao. Mauna ko na ng merkado. Lah, sige. Ato ko pwede na kang tao. Musugo ko din as mga tao. Lesson mo kung wanalaan eh. Dito pagkikos unahan. Musulot ko. Repetita ka ng tao. Pasito at ito ang namalit siya. O ginamos. Ay, namin ni Saka diya sa ibabaw. Isulti siya.
unsay gianhi ni Jesus. Magpalit o kining ginamos. Magpalit o ginamos. Nye. Alright.